kami mga atamanubo pajud mi pangita nga permanente bisag asa mi nga lugar mo balhin-balhin mi kung asa mi mo adto manguhag among pagkaon usay makakaon mi dili sa usa ka adlaw. Apektado po mi sa mga pabago-bago nga klima sa panahon. Siyempre sa mo ang pangkonsumo o sa mo ang pangwarta. Niagi man gud mo ang baha katong last year. Wala mi katanom. Wala pod mi lain source of gikan kay wala man dili mi ka makabuylo. Nya kung misgot ka nga makapakaon ba makapiskon makapakaon pero na jud tong malnutrition nga nasinati sa pamilya. Dili pod ang mga anak maka-eskwela kanunay kay nang walay pagkaon. Ang among association, usa kani ka association sa mga kababainhan. Unya ang akong mga membro niini, 99% ang IP. Usa na pod mi kanahimong beneficiary sa lawa at binhi. Tungod sa lawa at binhi, kami mga atamanubo din sa Banuog, dili nami magbalhin-balhin, safety na ang among balay, makasustenir nami sa amo ang mga panginahanglan pod ug sa amo ang mga panginabuhian pod. Nalipay ko tungod kay dako ang tabang yun sa lawa at binhi sa mua nga lugar tungod kay makakaon mi sa tulo ka adlaw o lipay pud mi tungod kay aron makatabang pud mi sa amo ang usig ka tawo makamo ang komunidad dinhi sa Banuog. Tungod sa pag-abot sa lawa at binhi, nautro ang amo ang pagpuyo dinhi tungod sa dili nami mawad-an sa amo ang pangkonsumo kanina natay mga gulay, patay isda. Kini makatabang na sa pag-survive nato. Nakita nako siya nga profitable gyud siya. Sa gulay pa lang ni harvest ni halin nami og almost 5,000 po. Isa ni siya nga makapa-unite nato, magkaila-ila ta, cooperation, kay bayanihan man daw siya sa mga tao. First week of August, start og harvest sa kanilang mga dahon-dahon naman to una, gid na mo, more than 2,000 among income. Among gitanaw nga, pag abot sa panahon, katong ingon nga, mura na siya bitaw food basket, pwede na ka mga pragisda, pwede na ka makapalit og gulay. Ang ginahimo po sa disability, ginamonitor kami niya kanunay aron mag-guide ni. Sa gulayan, nakasungsong ko na big harvest. Nakakuha na po sila, baka beneficiary po sila. Ang uba po na baligya, nga para po masulod po sa mong asosasyon. Nagpasalamat na gina ko ma'am, enjoy jud kayo ang grupo. Labi na sa panahon nga magtapok-tapok may kay ang tanan jud na nagkasinabtanay og nakahiusa gyud. Kay kini nga proyekto gihatag kini aron lang nga masustain ang pangailangan sa muang mga isig ka farmers para makabangon mi. Nga masustain pa di ay mi hantod pa di ay sa hantod pa. Ngano naka-inkaman mi sa among isda, napamanjud ay mi bini, gihatagan pa mi. So naga-practice pod mi ga paningkamot nga ma-process na mo ning amo ang mga produkto sa maning Rosil, gahimo mi Rosil wine, Rosil jam, o iba-iba pa nga mga klase pa. This program is dili lang siya short-term program, kundi this is a sustainable program for the community. And kana atong nakita kanang mga sustainable programming strategies, usa na diha ang pakig-partner o pakig-alayo nato sa mga lain-laing ahensya sa gobyerno,
Especially no sa ato ang ka-partner from Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, sa DA, NCIP, DNR, and also sa NIA. So atong nakita na kaning atong programa dako ug katabang if na atay mga partners nga matapod nga makatabang pod sa program. Sa project implementation, kinahanglan ang tabang sa partner beneficiaries, project implementor, national government agencies, especially ang pagdawat sa community. Kinahanglan yun na ay pagtinabangay, kung na ay pagtinabangay, na ay paglahutay sa programa. Ang nakita nato no ang pagpangga sa beneficiaries o ang painit nga pagdawat nila sa programa during the assessment and site validation. Ang pag-implement nila sa programa is beyond no sa ato ang gihatag nga mga instructions and beyond sa ato ang gihatag nga mga guidance. Nakita nato ang ilahang kakugi, nakita nato ang innovations nga ilang gibuhat kay bisan pa sa ilahang kalisod no aduna gyapon nagpabilin kanila ang positibo nga panglantaw nga kani nga programa ang Project Lawa at Binhi na agoy matabang sa ilaha. Ito na nga isang lawa, tubig na hatid ay pambihira, sa taniman ni inay at itay, nagbibigay buhay. Dili lang pagpasalamat ang amo ang ikabalo sa DSWD sa paghatag ini nga project, kundi amo apod ng balusan sama sa pagsustenar niini nga project para mapalambo namo ug mahimo pong modelo sa uban. Ang gibilin ni Lawa at Binhi ni DSWD dili na mawala. Sa mula sa gobyerno nga among trabahon, among paningkamutan nga dili mahimo sayang ang ilang gitabang sa amuha ug mapalambo pa kini. So, ginaingon daw nga daday panas nga yuta pero walay panas nga utok. Nga mo income jud mi no matter what daw. Dako salamat lagboy to inboy to DSWD, boy to Lawa at Binhi.